Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun! Mayong hapon sa mga kaigsunan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug Mindanao, lakip ang mga overseas Filipino workers sa kung inyo igsuong Bisaya. Higalang Bisaya. Communication Secretary Martin Mandanar, kumusta mong tanan? Hunyo na, nagsugod na pod ang tag-ulan labi na diri sa Kabisayan ug Mindanao. Ayaw baya kalimot og pananggang ha? Kanang payong ha? Ayaw kalimot pagdalag payong inyong raincoat. Pero tag-ulan man o tag-init, COVID-19 still is in the air. Busa kanunay gyud tang mag-amping sunod lang ta permi sa mga patumang health and safety protocols. Karong hapon ubani sa ninyo alang sa mga istoryang sigurado na aduna kay matun-an. Karong hapon sa Bisaya gyud atong makauban si Office of the Presidential Assistant for the Visayas, Girly Veloso, alang sa mga bag-ong giablihan nga malasakit center og istorya sa ilang mga natabangan. Makauban pod nato si Sangguniang Kabataan Santa Monica Siargao Island SK Federation President Dionisia Yuni Ranoco. Ug sa atong Bisaya Pride makauban nato si Coach Ian Saguan, ang coach sa Philippine Surfing Team na atong delegado para sa 2021 Tokyo Olympic Qualifiers na gipahigayon karon sa El Salvador. Puno sa serbisyo publiko, inspirasyon o good vibes ang among ihatod kaninyo karong hapuna. Diri lang sa Bisaya gyud na inyo pud mapaminaw sa mga RMN networks, DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro City, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, DXMB 648 RMN Malaybalay. Ug makita sa RMN social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page, pwede sa mong kontak sa Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364 o 0917-848-6469. Good news sa tanan sa mga gusto og load diha, mapa-estudyante man o sa mga pamilyang gusto ma-text o matawagan ng ilang loved ones, maghatag ta og 100 pesos worth nga load kini para sa 20 nga lucky winners, 20 nga lucky winners sa Globe subscribers, apil pod ang Smart subscribers. I-text ang inyong pangalan ug inyong address. I-like, share, and message na dayon. Magsugod na ta sa mga ratsada sa balita. Take it away, Jay. Sa Region 7, gidayeg ni Department of Agriculture Secretary William Dar ang Subuanong Busog, Luwas ug Kimsog o Sugbusog Program sa probinsya sa Cebu. Sa gipaigayong awarding ceremony sa magdadaog sa Sugbusog Gardening Contest sa Cebu Capital Social Hall, ang DA Chief gila ang panguluhan sa opisyalis sa Cebu, labi na si Cebu Governor Gwendolyn Garcia sa inisyatibang Sugbusog Program. Giambit usab sa kalihim ang sugilanon sa usa ka mag-uuma sa urbanidad na si Jesus Cortez sa Kanduman, Mandaue City na sa wala pa ang pandemya, usa ka tricycle driver apan karon usa na pusong urban farmer tungod kini may pakita na adunay kwarta sa urban gardening. Sa Region 10, ana sa 23 ka mga armas ang formal nang gi-turnover sa 18 ka mga kani New People's Army ngadto sa Bukidnon Police Provincial Office sa Camp Captain Ramon M. Unahon, Provincial Headquarters, Malaybalay City, Bukidnon, ngadtong Hunyo 1 ning tuiga. Ang mga kani rebelde unang niduol sa 8th Infantry Battalion sa Bukidnon. Sulti ni First Lieutenant Abigail Lorenzo, Acting Civil Military Operation Officer sa 8IB. Ang maong mga armas milangkob sa 15 ka mga high-powered ug 8 ka mga low-powered weapons. Ang turnover program nga naglakip sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program gitambungan ni Lieutenant Colonel Arnel Polo, Deputy Provincial Director Office, ug Lieutenant Colonel John Ray Barazan sa Bukidnon PPO, Glenda Hope Belly, Cluster Leader ug Department of the Interior and Local Government Office, Bukidnon. Sa Region 13, ang Department of Public Works and Highways Regional Office Caraga Region baguhay lang may pahigayon o groundbreaking ceremony sa ilang dakong proyekto sa Mystical Island sa Dinagat aron itanyag ang ecotourism ug pagpaayo sa travel experience sa mga lokal na residente. Ang maong proyekto giisip na kamatuoran sa pangandoy sa mga dinagatnon ngadto sa malangtaron na ekonomiya pinaagi sa pag-capitalize sa historical landing site sa Kapintak Black Beach 2. Din unang midunggo ang tropa sa mga Amerikano niadtong October 17, 1944 alang sa kagawasan sa Pilipinas sa
pagsakop sa Hapon sa panahon sa World War II. Gihimo ilalim sa multi-year program sa Regional Office 13 ang proyekto pagasugdan sa fiscal year 2019 to 2023 nga naglakip sa pagsemento sa 10.7 kilometers na kalsada o konstruksyon sa napulog ka concrete bridges. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat Jay sa imong mga balita. Upat ka Malasakit Center ang giablihan, gibuksan sa Luzon sa nakalabay nga semana. Ang amahan sa Malasakit Center nga si Senador Christopher Bongo mao ang nangunay sa pag-abli niini. Kana ug atong Malasakit Center beneficiary mapaminaw nato gikan ni Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Mayong hapon kanimo, Asek Veloso. Daghang salamat Secretary Martin ug maayong hapon sa tanan natong viewers ug listeners sa RMN sa Visayas ug Mindanao. Upat ka Malasakit Centers ang gidugang nato sa Luzon sa milabayng mga semana. Kini ang ika-113 hangtod sa ika-116 Malasakit Centers sa nasod. Niadtong May 20, gilaunch ang Malasakit Center sa San Pablo City General Hospital sa San Pablo City, Laguna. Nakadawat ang hospital og 2 million pesos nga dawaton nila monthly gikan sa Social Civic Fund, gikan sa Office of the President, ug laing 10 million pesos gikan sa MAPG kon medical assistance from Senator Bongo. Niadtong May 27, giablihan usab ang ikaduhang Malasakit Center sa Batangas Province nga naa sa Batangas Medical Center in Batangas City. 5 million pesos nga gikan sa Social Civic Fund sa Office of the President ang laing nadawat isip initial funding ug laing 10 million pesos gikan sa medical assistance from Senator Bongo. Last May 28, duha ka Malasakit Centers ang giablihan sa Santa Cruz, Manila. Ang usa ka Malasakit Center anaa sa Dr. Jose Fabella Memorial Hospital in Santa Cruz, Manila ug ang ikaduha anaa sa Jose R. Reyes Memorial Medical Center. Nakadawat ang duha ka hospital ug tagtag 5 million pesos isip First Social Civic Fund gikan sa Office of the President ug laing 5 million pesos each gikan sa medical assistance from Senator Bongo. Gikuyugan si Senator Christopher Lawrence Kuya Bongo sa Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Dino sa pag-abli sa mga Malasakit Centers. Karon, dunay 63 ka Malasakit Centers ang Luzon, 27 sa Mindanao, ug 26 sa Visayas. Kapina sa 3 ka milyon ka mga Pilipino ang natabangan sa Malasakit Centers all over the country. Panahon nga sila labing nanginahanglan kung magkasakit. Gani, dakong pasalamat ni Lucena Beronio nga taga Lapu-Lapu City tungod kay wala siya'y nabayaran sa iyang hospital bill tungod sa tabang sa Malasakit Center dihang na hospital. Ania si Manang Lucena. Nakibaw na ko ana atong pag-ari ni Kuya Bongo diri sa Hopsdom nga naay Malasakit. Daghan pod among mga silingan, usa pod na nga nay apo bitaw nga na-admit si Rosalina nga dangog gyud sa Malasakit para nga katabangan ba. Tinuod wa mi na kuan gyud sa Malasakit. Pila may imong bill na Ang katong 56 nga bill ay may kuan man ko health o ako ang senior citizen may na kuan mi nga 24 na pag total na gyud ana 00 gyud paggawas na namo. Wala jud kay nabayaran na. Wala gyud. Salamat dito sa Malasakit. Garang inahan ay na-admit. Yeah. Naku kaya akong pasalamat nila ni Presidente Duterte o ni Kuya Bongo tungod sa gipahigayon dinhi sa Lapu-Lapu District Hospital Karahay. Gitagaan gid taon ni og ako ang mga di ka afford sa mga hospital nga private. Og naatiman gini og maayo. Naatiman jud ko si Lucena. Salamat jud kaayo.
labi Dili masukod ang kalipay ni Manang Lucena nga ang Malasakit Center na ang miangkon sa iyang hospital bill nga 56,000 pesos ug migawas sa hospital nga walay gibayaran. Daghan pang mga kaagi sa atong mga igsuon nga Pilipino nga natabangan sa Malasakit Center sa nasod. Kana inyong masayran pinaagi sa atong programa. Hangtod sa sunod nga higayon, kini si Asek Girly Veloso. Maayong hapon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa imong Malasakit Center update as Girly Veloso sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas ug sa atong mga kababayan na galisod sa ilang hospital billings pangita lang ang Malasakit Center Office sa mga pampublikong ospital sa tibuok nasod. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa atong pagbalik makauban nato si Sangguniang Kabataan Santa Monica Siargao Island Federation President Yuni Ranoco. Tutok lang mga higala, we will be right back. Alina, ug tan-awa ang sunod nimo nga naagan. Sa Visayas Region, kabalo ba ka? Tuig 1974, giaplihan sa Cebuano artist na si Julian Humalon ang Humalon Butterfly Sanctuary na makita sa JN Humalon Street, Cebu City. Ang maong Butterfly Sanctuary, libuan ka mga kaba-kaba o butterflies. Ug tangkob o moths ang naghatag niini og dugang na atraksyon. Giilaw sab kini na dunay pinakadako na butterfly collection sa tibuok Pilipinas. Next up, ang The Ruins. Ang The Ruins, usa ka ancestral home mansion sa pamilya ni Don Mariano Ledesma Lacson, usa ka iladong hasyendero sa Azucaquera sa Talisay, Negros Occidental. Ang maong mansyon gitukod niya atong 1900s sa paghatag og handumanan sa may panahon na asawa ni Don Mariano na si Maria Braga Lacson na namatay human gianak ang ilang ika-11 na anak. Panahon sa Hapon, gisunog ang mansyon sa mga gerila aron mapugnan ang mga Hapon na himuon kini og military office. Karon, pila na katikada ang milabay, nahimo na kining usa ka manindot na atraksyon tungod sa misteryoso ni ining kanyag. Ali na, ug suruyo na nato ang mga manindot na atraksyon sa riyon sa Visayas. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud, kini inyong amigo Communications Secretary Martin Andanar. Congratulations diay sa atong mga swerteng winners sa load promo last week. Si Esterlina Magdayaw ng Bugo City, Rogelio Arcilla Iloilo City, Janicel Victoria Surigao City, Mary Jean Rosas Alegria Surigao del Norte, Jean Cuervo Cagayan de Oro City, Rosalie Aloha Lapu-Lapu City, Francis Mahinay, Mandaue City, Leonardo Cordova, Butuan City, Ramon Canha ng Kulasi Antique, si Merlita Susano ng Cagayan de Oro City, Mary Jean Cano, Cogon, Tagbilaran, Bohol, Marvin J. Cano, Tagbilaran City, Dali Gregorio, Sagay City, Negros Occidental, og Junardo Bardeso, Bugo City, Cebu, Sonia Solon, Toledo City, Cebu, Marvin Agkawili, Butuan City, Necanor Tagaro, Bohol, Carl Jean Kalinog, Bacolod City, Jacinto Edora, Butuan City, Glenn Alterano, Surigao del Norte. Maayong hapon kaninyo diha. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Gideklarang drug-cleared municipality ang lungsod sa Santa Monica sa munisipalidad sa Surigao del Norte tuig 2018. Diin nahimong aktibo ang Sangguniang Kabataan aron mapalayo ang mga batan-on sa daotang bisyo. Aron ni ambit kanato ang ilang mga proyekto ug programa, makauban nato karong hapon si Sangguniang Kabataan Santa Monica Federation President Dionisia Yuni Ranoco. Mayong hapon kanimo, Yani. Maradyaw na hapon. Yuni, alang sa atong mga tigpananaw o tigpaminaw, isip usa ka youth leader, giunsa ninyo pagbatok kang illegal na droga sa inyong lungsod? Personally, naningkamot ako na dapat maladyoan mga kabatanunan sa illegal drugs like
encouraging the youth na dapat responsible sila sa dapat unoy dapat buhaton sa nandili dapat buhaton, like pareho sa kuman. I'm doing regular tree planting and also coastal cleaning, kay syempre dili pa man allowed maghimo ng mga other activities. Karong panahon sa pandemya, nakansela ang mga aktibidad nato para sa mga kabatan-unan, lakip niini ang pagsulod sa mga turista sa inyong lungsod. Unsa na pangandam ang inyong gihimo sa pag-abli sa inyong turismo? Like what I said, I've been telling the youth na dapat, like, sila hilig magpanaw-panaw, ingana, tapos dapat kung unoy ila mga himuon, dapat responsible sila, like sa mga basura, dapat ila dili maglabog-labog bisan hai para makatabang sa kahinlo ng barangay. Like what I said, the regular coastal cleaning sa clean and green sa barangay. Yuni, wala pagyapon ta kabalo kung kanus makabalik na ba ang ato mga estudyante sa mga tunghaan? Unsa ang ato mga programa alang kanila aron matabangan ang kabatan-unan sa ilang pag-eskwela? Okay, sa kuman na panahon, waya pa man gasud ta mahibayo kung umabalik ang klase. Ang ako taghimo as SK chairperson din sa amo barangay is that I donated bond papers sa eskwelahan, and all together with the barangay officials. Also, thankful ako sa amo provincial SK Federation President na nag-donate ng routers para sa mga kabatan-unan na naghimo na adjoy ila online classes. Kabahin sa bakuna kontra COVID-19, ISIP Federation President, unsa-unsa ang inyong mga lakang aron maengganyo dili lang ang mga batan-on, lakip usab ang ato mga residente sa Santa Monica? Okay, sad to say, way gajud amo sa SK Federation, way amo programa para sa bakuna, sa vaccinations, pero I personally mo encourage gajud ako sa mga kabatan-unan, especially sa residente ng Barangay Alegria, na dapat magpabakuna gajud sila para sa safety. Kabahin sa bakuna kontra COVID-19, ISIP Federation President, unsa-unsa ang inyong mga lakang aron maengganyo dili lang ang mga batan-on, lakip usab ang ato mga residente sa Santa Monica? Sa amo way gajud program, but I'm thankful sa amo RHU na very active sila sa pagpasabot, sa pag-encourage, sa pag-assist sa mga tao na para makasabot gajud sila na magpabakuna. Yuni, unsa imong panawagan, mensahe og painumdom sa mga kabatan-unan ug residente sa Santa Monica, Surigao del Norte? Ako magpahinumdom sa mga residente sa Santa Monica na dapat hunahunaan nato, permian nato safety, especially sa pandemya kuman na dili nato makitaan ato kalaban. Mag-ignay permi, mamati sa mga protocol, and sa mga kabatan-unan dapat dili kita magpasagdap, palihugra, kay labad sa mga, especially sa mga officials ng barangay na dili mamati, at di ra magpanaw-panaw palihog. Mamati kita para raman sabihin sa ato safety. Ako, I'm willing to help the na makatabang sa sa munisipyo ng Santa Monica. Manawagan ako na nagkinahanglan kami ng more PPEs, also face mask, and also sa eskwelahan para makatabang sa mga kabatan-unan, dugang na bond papers. Also, pwede pa, sorry, matabangan kami na ma-improve ang amo signal din sa amo barangay, kay grabe kahinay. Thank you so much. Daghang salamat sa Sangguniang Kabataan, Santa Monica Federation President Yuni Ranoco.
Daghang salamat, Secretary Martin Andanar. Mga higala, sa atong pagbalik, makauban nato ang coach sa Philippine Surfing Team na atong pambato sa 2021 Olympic Qualifiers na gipahigayon karon sa El Salvador. Tutok lang, we will be right back. Alina, ug tan-awa ang sunod nimong nalagan. Sa rehiyon sa Mindanao. Daghang mga hinungdan ngano ang Uzamis na ilang nga makasaysayanon, kulturanon ug panaw sa Mindanao. Ang Uzamis Pinoy-anan sa Fuerte de la Concepcion e del Triunfo nga nailan usab nga Kota Fort ug Shrine. Usa ka kota nga gitukod kaniadtong 1755. Ang Kota Fort adunay balay nga imahe sa Our Lady of Triumph of the Cross. Nakulit sa dingding sa kota nga nagaatubang ang baybayon. Ang nasangpit nga imahe, giingon nga usa ka milagroso nga nagtubo ug ang tumong sa paglangyaw. Ang birhen sa kota, sa ulahi, gisagop ingon ikaduhang patroness sa lungsod pagkahuman sa Our Lady of the Immaculate Conception nga ang adlaw sa kapistahan gisaulog matag Disyembre 8. Karon, pagkahuman sa 255 katuig, ang kota nahimo nga usa ka labing mahal nga mga mutya sa mga Uzamisnon, bisan sa mga Misamisnon. Samtang ang Balangay Shrine Museum, makita sa Butuan City, Caraga Region. Mao kini ang repository sa Butuan boats or balangays ug uban pang mga artifacts nga nakuha sa lugar. Nagpamatuod kini sa Butuan's pre-Hispanic existence. Ang balangay mao ang gamit sa atong mga early ancestors isip trading ships sa ilang panahon. Ali na, ug suruyo na nato ang mga patsyada na atraksyon sa rehiyon sa Mindanao. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back sa Bisaya Gyud. Kini inyong higala Communication Secretary Martin Andanar. Mayong hapon diya sa mga igsuon natong mga taxi drivers, jeepney drivers ug sa uban pang mga frontliners na naminaw karon sa Bisaya Gyud. Kasamtangan karon ni Salmot sa El Salvador ang atong mga surfing athletes na sila 2019 Southeast Asian Games gold medalist Nelby Blancada, bronze medalist Marama Tukong, Piso Alcala, silver medalist Rogelio Esquivel, bronze medalist Daisy Valdez ug ang 17 anyos na si Bea Estraliado. Dili malimod ang kahana sa atong mga Filipino surfers tungod sa pag-abli pa lang sa World Surfers Games sa El Salvador for Olympic qualifiers na nabantayan gyud ang kusog sa atong mga atletang Pinoy. Ug dili ni posible kung wala ang ilang banggiita na coach. Mga Bisaya, sana pod ka Bisaya Pride. Natubong Davao City ang atong makauban karon. Ayong hapon, Coach Ian Saguan. Welcome to the program. Ayong hapon sa Martin. Ayong hapon sa tanan. Daghang kayong salamat sa hidayon nga na muming reach out karon. Coach Ian, we are now riding the waves towards the 2021 Tokyo Olympics. Kumusta ang atong mga atleta karon with much higher and bigger pipes? Kumusta ang atong adjustment sa El Salvador? Unang-una, katong mga siguro first 10 days na mo dire, mo tong time na preparation for training sa medyo nag-adjust mi pero dili kayo daghan ang gi-adjust kay ang unang-una ang weather pati water condition mura lang siya sa Pilipinas so advantage ka sa atong mga atleta. So wala kayo maayong adjustment. Ang priority lang namo nga dapat makabisado is yung waves lang dire sa ilaha kay pang plus good compare sa tuwa. Coach Ian, you are from Davao City. Giunsa nimo pag-realize na surfing is your sport o giunsa pod nimo pagkahimo og coach sa Philippine national team? Unang-una sir, nakuha ko sa actually wala namang gi-expect na from our time na nag-surf ni, wala mi nag-expect na ang mabtan sa surfing sa Pilipinas is yung level na ganto na murag pang world class ulit karon. Pero nag-start mi sa PSCT actually si katong akong friend nga from La Union, si Luke Landigan. Kay moto siya akong mga kabaspo sa generation namin sa surfing sa Pilipinas. Ang among dream jud is na akong unsa karon mo ni ang among pangarap. So wala may nag-expect na habang naga-himo like katong PSCT tour sa Pilipinas na which is
ano siya kuan ang tour sa Pilipinas para makita kung sino pinaka top surfer sa tuwa. So mo lang ang ginahimo antod na naobserbahan, nagkaroon ng opportunity na mas sa atong mas na gobyerno na capable nga magpadala sa tuwa sa laing nasod. Mo to dito siya nag-start, which is 2018. So that time kinahanglan no mga like assistant yung mga na like mag-coach or mag-manage sa team para mo gawa sa unang nasod. So ako kasi from sa kabataan, start 2004, I was competing in Japan for siguro mga 5 to 6 years din. So ang akong experience bilang surfer, mura po karon sa mga generation na to karon. Pero sa una, wala pa magandang ang suporta sa gobyerno kasi syempre dili pa man nga nakasikat ang surfing. So moto, gusto ko nilo kung pwede ko mag-alalay or mag-coach sa mga athletes. So tingin ko willing ako kung magpabang kay syempre muna part sa among dream na. So dito nag-start which is 2018, yun yung first na compete sa Japan. So nasundan following year 2019 na po may. Tapos yun nga nag-pandemic hantod na butong SEA Games yung ang pinaka-last na event na among napilan. So to cut the story short, burag nagsabot-sabot lang tapos i-base lang namo sa mga experiences kung kids ang capable na muuban sa atong mga athletes para sa mga competition. So dito nag-start na nakuha ko. 6 surfing Filipino athletes dili na posible kung wala ang imong giya sa atong mga atleta. Kiunsa pod nato sila pag-train labi na sa panahon sa pandemya nga daghan ang gipatumang restrictions. Okay. So ang advantage ato sir na murag nasunod giya on start of pandemics na naglisod ang kalibutan. Ang Philippine Sports Commission nag-assign which is katong ilang UPSA, katong United Pinoy Surfing Association. Namin mga board members dito, so which is ako, part ko atong nag-start na siya na association. So naghimo niog ka ng mga platform na every provinces. Kung sino ang naay mga top surfers, ipadayon lang gihapon na matrain ang mga athletes bisag lagyo mi. So nagkaroon ng individual trainings, which is ako nakabase na ko karon sa La Union. Okay naman dito kay acceptable man sa mo ang isa't isang among sitwasyon, dili kay milayo. So nagapadayon ang training, pag-usahay kung dili pwede, nagpatayong mga komiso sa gobyerno, sa munisipyo gana like ang pang surfing, dili nila i-allow kay natoy time na dugay sad nga nila kabulan nga dili allowed ang mga tao sa beach ana. So ang among ginahimo, nagahimo na lang big cardio, yung mga straightening, which is dagan, running me, bisikleta, swimming usahay, tapos pag abot sa surfing na, ito nagapangayal lang ng permits because municipal which is matagaan ng pudno. So ang pandemic, murag dili kayo na mo, dili siya obstacle sa among training kay amo dito sa priority nga gid na pangitaan gid namin pamaagi na para maglalang puso ng gyapon para sa preparation. Bisan sa mga pagsulay, nagpakita og kahanas ang atong mga atleta. Unsa ang imong mensahe kanila og sa mga kababayan natong gasuporta og ampo sa inyong kadaugan? Sa mga atleta, labi na sa mga kabataan ron nga into surfing na sila, mas mo ni ang ilang tan-awon karon kung unsa ang nahitabo nga sa Philippine surfing karon nga ang atong level dili na wala ta sa amateur na level. So mo ni ang ilang base karon nga dapat mas taas pa unta ni ang goal para magpadayon ang surfing sa Pilipinas sa miski sa mga sunod na henerasyon mas mutaas pa. So ayuhon lang nila pero ang importante ang mag-eskwela gyud kay labi na og nagadayo ka so dili ko lang puro surfing na lang kinahanglan din tayo kung edukasyon para mas madali ang proseso. Tapos sa mga tanan nga nagsuporta in behalf of our team karon grabe ang support kayo ni kay kung dili tungod sa inyo ha ang inyong energy paglakaw pa lang namo ang energy na mas powerful mi habang nasa competition. So magpasalamat kay tanan in behalf sa team namo nga
Kung wala mo, kung baga kamo ang nagdala sa mo adere. So daghang kayong salamat sa inyong tanan. Coach Ian, kabalo ko, human-ani na competition, daghan mga batanon o mga young at hearts ang mainggan yung mag-serve. Unsay atong mensahe alang kanila? Ang akong mensahe para sa mga siguro kanang mga nag-start surf karon, ipadayon lang nila ilang surfing kay gabi na karon nga ang Pilipinas na nata sa world map as a surfing destination. Hindi lang surfing destination, naapil na punta nga bilang usa ka mga manggudula nga kini nga sport. So para magpadayon ng atong team as a Pilipinas surfing, so generation by generation ipadayon na nila para sa preparation for that in the future na ani ang mahitabo sa tuwa na magtuloy na dili ta mawala sa mapa. Kay ang akong nakita karon bilang Pilipino, very competitive ang Pinoy. Dili mo subot na mapildi ta. So naot ko magpadayon ng tanan sa mga bata po, siyempre, kinanglan ng edukasyon, dapat isabay nila, dili pwede puro lang ng surfing, kaya para mas madali ang ilang pagbiyahe sa sunod po kung balanse ang edukasyon ng surfing. Lastly, please invite everybody. Asa man makitaan o asa pwede mananaw aning World Surfing Games. Okay, para sa tanan nga gusto makakita, gusto ma-witness kung unsa ang competition dire sa El Salvador, or pwede nila i-check sa ISA World Surfing Games sa Facebook page o sa Instagram po. Na po dito sa ISA Surfing Games sa Instagram. So everyday dito na yung mga daily na links kung asa ning makita ang mga live stream. Daghan kayong salamat, Coach Ian. Congratulations po tungod kay karon pa lang. You guys already make us proud. Daghang kayong salamat, Sir Martin. So, Susan, God bless. Sa tanan, mga naminaw, nagtanaw karon, daghang kayong salamat. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisan asa pamanta mapadulong ang Pilipino, bisan unsa pa. Bisan asa pamanta mapadulong ang mga Pilipino. Bisan unsa pa na kataas o kakusog ang hapak sa balon. Duyugan ra gyapon na nato ug makigdula pata. Sa atong unom ka atleta, guys, remember, enjoy lang. Moments ni ninyo ug kung unsa man ang may tabo. Ang mga Pilipino ana alam pirmi sa inyong likuran. Ang hinaot sa inyong kaluwasan ug kalampusan. Be proud. Bisaya gyud ta. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga igala, diri natapos ang inyong programa na kanunay andam mutabang sa atong mga kaigsunan Bisaya. Daghang salamat sa atong nakauban kang Office of the Presidential Assistant for the Visayas, Curly Veloso, Sangguniang Kabataan Santa Monica, Siargao, SK Federation President Dionisia Yuni Ranoco, ug kang Coach Ian Saguan, ang coach sa atong Philippine Surfing Team na misalmot karon sa El Salvador. Magkita na sad ta sunod Sabado. Diri lang sa Bisaya Gyud na inyo madunggan sa DZXL 558 Armen Manila, DYHP 612 Armen Cebu, DXCC 828 Armen Cagayan de Oro, DXBC 693 Armen Butuan, DXRS 918 Armen Surigao o DXMB 648 Armen Malay-Balay. So giasinso na ta kay madunggan na ta karon sa Malay-Balay City. Ug makita sa social media platform sa Armen Facebook page ug Bisaya Gyud Facebook page, pwede sad makontak ang Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364, 0917-848-6469. Like, share, and message na dayon. Ako ang inyong igsuon o higalang Bisaya, Communication Secretary Martin Andanara. Amping pirmi, mag-ampo, ug magkita-kita tag-usab mga bay. Buri lang sa Bisaya Gyud. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya! Yun!